Lingaw man. Waldes na diri katunay. Lingaw-lingaw na diri ha. ang mga dagway nagkusmod na. Maguri makuha. Nani ni Nuno. Wagit. Lagi kuha. Yung bang kaldero. Box. Morning mga katunay. Pakita na ko ninyo ang ilang kuha ha. Daray. Kamera kayo katunay ha. Agis naman na makakita mo sa ilang mga serbisyo. Pangabudlag. Pagpabalas ha. Ramay rin tayo katunay. Galing na siya. Buntag lang na siya ter. Ay sulog mo sa hapon no? Gamay da. Pangsud ano. Upat ka sa Bagyo? Upat ka sa Bagyo, duha ka latag. Gamay rin ako. So pangbuntag rin ni katunay ah. Binge watching na tunay ah. Pili mo katunay sa inyong ganahan na. Rila na yung sudan katunay oh. Duha sila magpupod ko niya napit tagiyan eh. Gamay dahil ako katunay oh. Reporter mo kasi ni. Sa mukra ba? Sakit na dirig lambog katunay oh. Gamay dahil tao nila ko katunay oh. Wither lang katunay ah. Makakuha sila o di makakuha. Ang nani-anak kanang pinakanindot ana kanang perseverance katunay ba. Dala pa katunay ah. Di man ta ani katik-atik katunay. Mag video ta. Di ta katik-atik pag pangayo. Gamay naman ah. Amot na lang ah. Kalami ani kilao no. Oo. Bahaw puso pwede kayo. Sinamak langgaw bisag unsa. Na. Atang labasa kay buntag pa ni katunay ba. Nagpululang hayo nagkatihaya lang din congressman no. Naman busing, okay. Panguha busing na naman. Mawa ko mahami. Baligyan rin ng pambot. Kalmado lang kayo mga tao diri. Earth! Ano gid? Ano ba? Ito na yata mga... Paring hirap! Ano? Dalay diri sa may diri o. Shout out ba? Diri. Shout out sa mga amigo dira. Ha? Mga taga-bantayan. Pare, ano? Tumulanso. Tumulanso. Sud. Ato na yan. Salamat. Ato na, pugapo ka to na yan. Pugapo ka to na yan. Apo. Alam niyo. Art, nano gini art to? Ista, ini. Puti ba? Ha? Biubod ba na? Biubod ni. Biubod ka to na yan. Kare pugapo ka to na yan. Pugapo. Stop crying. Stop buying daw ko ng katunay. Pero wala stop buying nga ni katunay. The best kaya ni katunay. Lamin na kayo lutuin katunay. Tinula.